for today's video mga katiil, ubani ninyo mga katiil tungod kay padulong ta ana sa Panggil Bridge mga katiil. So kasi matingala mo nga kusog kay atong dagan niya, ato na siyang gipapaspas tungod kay taas man kayo mga katiil, mo nang atong gipapaspas ang video mga katiil para dali rata maabot dito sa Panggil Bridge mga katiil. Mga katiil, diya nato masaksihan di ay kung ikaw na makaadto dito sa Panggil Bridge ug unsa kanindot ang ilang gihimo nga tulay padulong sa Lanao to padulong sa Misamis Occidental. Mga katiil, ato jong nasaksihan nga perti jong pagkapulido o pagkanindot ang ihang bio, gawas sa bio. Dali ra po kay ta makaadto dito o dali ra kay ta makalusot ng mga katiil. Dili pareha atong masakay pa ta og barge, medyo matagal-tagal o madugay-dugayan pa kita o maabot ta sa Usamis. Muna nga salamat sa ato ang gobyerno nga na mugna kini nga tulay aron ang atong mga motorista dali ra kay ta makaadto ug makaabot ug moadto ta sa Misamis Occidental. Muna nga nindot og klaro og hamugaway kaayo mga katiil ug maabot na ka dito nga dapit tungod kay dito ni mo masaksihan ang kanindot sa bio o kaprisko sa hangin dito nga dapit mga katiil. Muna nga kana mga katiil, niagi na to sa gym sa tubod. Muna nga duol lagi ta anak mga katiil, hapit na kita maabot anak sa Gaisano. Tara palibot na to sa Gaisano, padulong na sa Panggil Bridge mga katiil. Diha na to makita ug unsa ka anindot mga katiil. So diha na mga katiil, medyo diha na to na sinati ug napil nakita na to ug unsa ka anindot ang tulay nga ilang gihimo diri nga dapit. So diha jud nato matagamtaman o mahanggab ang presko nga hangin ug labas mga katiil tungod kay diha nimo masaksihan sa dihang makaadto ka diha nga dapit mga katiil. Nakita na to sa mga vlog, sa mga vlogger na uban, anindot kayo ang view, pero sa dihang atong naadto ug atong nasaksihan ang mao nga view, so diha nimo mapil o diha nimo masinati ang kahamugaway sa imong kinabuhi tungod kay ikaw nga makaadto diha nga dapit, diha nimo mahuna-hunaan ang kanindot o diha nimo mapil ang mga kaprisko sa kapag kahamugaway ng hangin o mga katiil. Diha na ta sinilabang na ta sa usa ka anindot na view. So diha mga katiil, diha na nakita nga ato ding nahibaw-an mga katiil sa dihang nakaadto ta diha, daghan ding nakaila nato diha nga mga followers nato ug mga kaila po nato mo nang nahibong ug natingala pud ta tungod kay sa kalayo na nga dapit abi kog wala kita na sito, wala pa ta nailhan diri nga area ha, tungod kay sa diyang nakita ang mga nangagi, ang mga motorista nakita nila ngayon pa sila shout out mga katiil. So diya na to na nagkaanam-anam ug nagkahinay-hinay na dito kailado diri nga dapit. Okay, for today's video kami karon diri sa Panggil Bridge. Sus. Okay ka na bro. Shout out. Oscar. Ay guys! Tara po tayo guys! Wala na sila guys!
Ulitin mo no. Ara, Buster. Oh. Liki ni please. Ay, shit! For today's video na balik na kay Live Yalis. Oh. Oh. Ano ro? Ikaw dire. Ano ra? Og di ara mga katiil ni balik tag na nakita mga katiil sa ato ang motor mga katiil kay naingiagi nga pulis mga katiil og nag-ingon na dali lang mo diya og video mga vloggers daw kay nakahatag daw ka traffic ang karsada tungod kay daghan kay nag-standby diya nga dapit nga sakay na insakay ta og wa gyapon mi nagpatuog dali mga katiil ning ni hunong gyapon mi sa unahan mga katiil wala nga dali mi kay mintras ang pulis layo pa kayo o naning kamot jud og maayo mga katiil tanawa tanawa wala nga sige salamat kay sa inyong pagtan-aw og palihog pugog share para daghang makakita nga anindot dai ni diri nga dapit suruyan. God bless sa inyong tanan.